Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan nga PEDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magadapit kaninyo sa pagpamati sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpahalona na kamo sa inyong mga nahimutangan. Banusab sa inyong mga radio sheets o mga ingong masab sa Facebook o sa YouTube nga nagalantaw kamo. Kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya nga ipaabot di tagtag sa inyo ka magaugalingon ug hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nining mga kamatuoran nga among ihatod dia kaninyo. Mga kamatuoran nga puro lang mga nakasulat sa Biblia. Kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana gibasa namo aron dili supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Power Radio sa oras kita alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado. O sa Domingo naman mabati usab kini nga programa didto sa Kidapawan magsugod sa alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion. Ug nining hiyon na karon ikauban pa nato ang usa pa ka ministro sa PEDM. Kumusta kinasab si Brother Danilo Nakwa o kung sa itong pag-isgutan karong hapon na Brad Dikdut? Ang pinaka-importante ang bahin sa asa ba makaplagan sa tao ang mga pulong karong mga panahon o asa usab nga makuha sa tao ang kaluwasan. Niinig yung panahon na karon o niining panahon na nga anaata niini nagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. O sa dili pa ta mo adto sa unahan di pa natutunan atong ginapangumusta ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo dia. O nining higayon na bradani ang imong gipangutana nga unsa ang atong paghisgutan ini nga kahaponon. Bradani ang paghisgot nato tungod kay ni amanta sa pagtulunan nga PEDM so naata sa pagpalambo sa atong pagtulunan nga napasakupan nga mao ni ang PEDM. Bradani kung magisguta sa PEDM o magisguta sa legal nga pamaagi unsa ang status sa relihiyon nga PEDM? Ang PEDM kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated usay kani ka rehistrado nga relihiyon nga narehistro sa Securities and Exchange Commission sa Pilipinas ubos ang numerong 2024-0301 40032-03 o na-restro kani sa kagamanan kani adtong Marso 6 sa miaging tuig sa 2023. Ug ang katuyuan ining maong pagtulunan o kaning relihon mao kini mosunod. Ang pagpakailap o pagkasalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa espirituhanon nga pagtulunan sa pagkamatinauron, pagkamaunungon, pagkamatinudanon o pagkamalulot. O pagpahupay o pagpagaan sa tawhan ng kasakit pinagi sa pagtambal espiritual, sa medical o dental nga paagi ngadto sa mga nagkinahanglan o pagbuhat sa mga kalamiton mahitungod sa kahimtang sa bagikan sa mga
professional nga mga dentist o pagbugna usab og mga sarang buhatan sa misyon kutob sa matukod. O ang pinaka-importante nga aspeto nining mga relihiyon mo kining kwalifikasyon sa pagkasakop o membership. So ubos Article 10 chapter verse 4, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaya sa pakikangay o pakisinamtanay sa ubang relihiyon. Usa mo kani mga importante nga aspeto sa atong relihiyon, Brad Macarayo. No, boss, sa ingon ana ang usa na ang pagpalambo sa atong pagsangyaw sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo. Inana ang sistema sa ang plastar sa PEDM nga pagtulunan. O ang ato nga pagahisgutan ang kabahin sa gikaingon ko na asa ba makaplagan sa mga tao ang mga pulong karong panahona ug ang kaluwasan sa tao. Ug sa unsang paagi nga ang tao makadangat sa kaluwasan. Atong tan-awon daan pa man gud sa unang panahon, ang tao gibuhat sa Dios. Sa pagbuhat sa Dios sa tao, kana silang tulo nagkasabot kanang asa ba bradani ang atong gipasabot nga dunay tulo nga nagsabot nga sa pagbuhat pa lang sa tao. Doon na panagsabot nga nahitabo nga sila ra gyud ang buhaton ang tao. Makapalagan ka no sa kanang paagi, Brad Macarayo, nga nagiskot og tulo ka nagsabot nga magbuhat og tao. Sumala sa atong mabasa sa Isaias ay Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 27. Ang basahon nato nga version ang Amplified Bible. Matud pa, God said, let us, in close parenthesis na yun, Father, Son, and Holy Spirit, make mankind in our image, after our likeness, and let them have them complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, and tame the beast all over the earth, and over everything that creeps upon the earth. So ito pa, matulad pa sa pahayag nga buhaton to ang tao, let us make man. Ang nagiskot ani kaning tulo nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, kini sila ang tulo mo'y nakasabot nga buhaton nila ang tao. Unya, sa verse 27, matupa, so God created man in His own image, and the image and likeness of God, He created him, male and female, He created them. So ito pa, so nagibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa iyang kagalingon nga panagway o imahe, o ang kaparehas gud sa Diyos, o gihata, o gibuhat niya ang lalaki, o gibuhat niya ang babae pod. So babae laki gibuhat sa Diyos. O busa, ingon ana ang plastada. Sa wala pa mabuhat ang tao, nagsabot pa sila daan. Sila tulo ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa gibasa ni Bradani. Ingon ana ang plastar. Sa diha na nga nabuhat, lalaki ug babae na gibuhat sa Dios. Sa nabasa nato sa nakasulat sa Biblia. Ug ang tao nga gibuhat sa Dios, gimahal ka na sa Dios. Kung unsa man ka pinakamahal, dunay mga para sa tao pinakamahal gyud nga butang, unsa? Bulawan. Pero kung unsa kataas o kadako ang bili sa bulawan, mas nilabaw pa ang bili sa tao ana nga gibuhat sa Dios para sa Dios. Ang pinakamahal para niya mao ang tao nga iyang gibuhat. May pruiba bagyod kita ni ana, Bradani, kung susihon ta ang nakasulat sa Biblia, agig pruiba nga kung mahal man para sa tao ang bulawan, mas taas pagbili ang tao para sa Dios nga iyang gibuhat ang tao, taas pagbili kumparar sa bili sa bulawan. Ano kita mabasa na ng Brad Macarayo ka nakasulat din sa basahon sa Isaiah sa kapitulo 13, kapitulo 13, versikulo 12, nga matod pa sa itong mabasa ng pahayag, paghimuon ko ang usa ka tawo nga labing mahal pa kaysa bulawan nga ulay, bisan ang usa ka tawo mulaw pa kaysa bulawan nga lunsay sa offer. Sa ito ba, pakasamang gud sa Dios ang importante nga ang tao binilon para sa iya, tungod kay mong kung ikumpara niya sa bulawan, mas lami pa man daw mililon ang tao kaysa bulawan, lunsay nga bulawan, pure gold, o ganang gingon nga
lami pang lunsay sa bulawan sa offer. Kaya yung bulawan sa offer mo ni pinakamahal o pinaka pure gold nga napakita sa kalibutan. Pero bisag unsa pa ka pure sa bulawan bradani, mas labaw pag dili ang tao kumpara sa bulawan. O para sa Dios. Ingon ana ka importante nganong gibuhat niya ang tao. Busa kita nga tao nga gibuhat kun hunahunao nato nga gibuhat ta sa Dios, unya gimahal ta sa Dios. Hunahunao nato nga ang ato apod sama sa mga ginikanan nga ato silang gasundon. Ingon ana gihapon ang atong pagabuhaton sa Dios nga nagbuhat kanato. Silang tulo, nagsabot silang tulo base sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ngani sa pagmahal sa Dios sa mga tao. Nagbuhat dayon siya para sa gikinahanglan sa mga tao para sa ikabuhi dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Nagbuhat dayon siya og mga balili para makaon sa iyang gibuhat labi na sa tao sa mga bunga sa kahoy. Nagbuhat ang Dios ni ana para mahimong kalanon sa tao. May prueba ba gyud kita bradani? Aduna kay prueba nina og mabasa na nato na dinhi sa basahon sa Hineses sa kapitulo 1 bersikulo 29. Og mingon ang Dios, tanawa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga naghatag binhi nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibok nga yuta ug sa tanan nga kahoy nga may bunga. May bunga sa kahoy nga naghatag og binhi pod aron ang alang kaninyo kini mahimong kalanon. Busa gawas ka gibuhat sa Dios ang tao, gihatagan niya kini kanang pamaagi aron mabuhi ang tao kananon sa ibabaw sa naong sa yuta. Ingon ana ka tinagaag bilis sa Dios ang tao. Gibuhatan niya sa mga gikinahanglan, sa mga pagkaon, sa mga balili, sa mga gitawag og mga kahoy nga sa bunga ni ana mahimong kalanon sa tao. Ug ang gibuhat dayon sa Dios naghatag siyag ulan para nga ang mga tao makapugas sa ilahang binhi diha sa yuta aron mahimong pagkaon sa mga tao nga iyang gibuhat. May prueba ba gyud kita bradani kon basahon ta ang nakasulat sa Biblia? Aduna gyapon sa prueba na Brad Makarayo kana makaplaga nato dinhi sa basahon gyapon sa Biblia sa Isaias sa kapitulo 30 ug sa bersikulo 23 ug siya maghatag sa ulan alang sa imong binhi nga igapugas mo sa yuta ug tinapay sa abot sa yuta ug kini magatambok ug magamadaya-gayaon ni adtong adlaw ang imong kahayupan manibsib sa dakong mga sibsibanan. Busa gawas nga gi-providean og kanang mga tanom, mga balili usa pa nang mga magamit para sa mga gitawag vegetable sa atong panahon karon. Aduna pag kini gibuhatag nga ulan para mabuhi kining mga tanom. Para ang katong makapugas ang mga nag-uma nga ikapugas ang binhi para sa tinapay nga abot sa yuta. Kadang tinapay nga abot sa yuta mao kana ang mga pagkaon sa tao. Kay gikan sa yuta mugula ang tinapay sa pagpahayag nga nakasulat sa Biblia, pero kung susihon na to agig prueba sa nakasulat sa Biblia nga ang Dios naghatag man siyag ulan sa gibasa ni Bradani para makapugas ang mga mag-uuma sa binhi para dunay tinapay nga abot diha sa yuta nga maani sa tao. Kay gikan sa yuta mugula ang tinapay. Daan pa sa panahon pa ni Propeta Hub. Nag-istorya na si Propeta Hub ni ana, nag-explicar na siya nga gikan sa yuta mugawas ang tinapay. Bradani, may prueba ba gyud kita nga mabasa nato sa Biblia? Aduna gitay prueba gyapon niya na Brad Makarayo og makapalaga nato dinhi sa basahon sa ni Propeta Hub sa iyang kapitulo 28 ug sa iyang bersikulo 5. Matud pa, mahitungod sa yuta gikan ni ana manggagula ang tinapay ug ang ilalom niya na ingon nga gibali pinaagi sa kalayo. Busa kawas nga gihatagan og ulan matud pa gipahatagan pag gini og kanang mga gula ang tinapay gikan sa yuta karo kini mahimo pagkaon sa mga tao. Busa ingon ana nga sistema. Bisag unsa man ang mga pagkaon nato, mapan ka man, gikan man na sa harina. Gikan ra gyapon na sa abot sa mga nga gipangtanom sa mga mag-uuma diha sa ilahang uma. Nga mao kana ang binhi nga gihatag sa Dios para nga makaon. Ingon ana nga sistema, ingon ana kabililhon
sa Dios ang tao. Gibuhatan gyud ba sa gikinahanglan sa tao. Aron lang gyud mabuhi ang tao nga iyang gibuhat. Kay pinangga sa Dios o gimahal sa Dios. Ang mga tao labaw pa kataas og bili ikumparar sa bulawan nga pure. Bisan pa ang bulawan nga pure sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kaganiha. Og ang gibuhat sa Dios nagpasubang siya sa adlaw sa sistema, dili lamang kay sa mga matarong kung dili bisan pa sa mga daotan, walay pili. Ang iyang paghatag ni anak, tanan makakaon sa iyang paghimo, paghatag sa mga binhi para nga mahimong kalanon sa mga tao. Basahon ko sa pabor ko ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 45. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit, kay siya nagapasubang sa iyang adlaw, o sa ibabaw sa mga dautan o sa ibabaw sa mga maayo o nagpadalag ulan ngadto sa mga matarong o sa mga dili matarong. Patas ang paghatag sa Dios sa ulan. Dili lamang kay sa mga matarong kundi tanan nga ania nagpuyo sa ibabaw sa naong sa yuta nga para makakaon ka sa inadlaw nga pagkaon matarong og dautan nakapribilehiyo. Nakaambit ni anang mga kalanon nga mugawas gikan sa yuta. Nga mao kana ang gitawag tinapay, nga mao katong mga binhi nga gihatag sa Dios para ikapuga sa mga mag-uuma, para ikatanom sa mga mag-uuma. Nagpatulo og singot ang mga mag-uuma para lamang sa ilang panginabuhian og dili lamang kaysa mga mag-uuma ra kundili bisan pa sa mga wala mag-uma. Ngano ang atong gikaon gikan kana sa hinaguan sa mga mag-uuma. Og ang ilang gihaguan pagbuot sa Dios og ang ilang napugas og natanom gikan kana sa Dios. Ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang tao nga gibuhat sa Dios gihatagan sa iyang gikinahanglan. Gihatagan sa kompleto nga panginahanglan aron lamang nga ang tao mabuhi dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Pero mga kahigalaan, ngano nga kini ang among gidala niini nga kahaponon? Tungod kay para nga masilsil sa atong alimpatakan nga dili lamang kay diya lang ta makatutok sa kalibutanon nga pagpanginahanglan. Gikinahanglan po nato ang espiritual nga pagpanginahanglan bahin sa kaluwasan. Naghatag naman ang Dios para sa kaluwasan sa atong mga inadlawng panginahanglan ang pagkaon. Panginahanglan magyud ta nga maluwas ta ni anang kagutmanan. So para nga maluwas ta sa kagutmanan, naghatag siya binhi para matanom sa mag-uma, para nga ang abot mo ay makaon sa mga tao nga niya sa kalibutan. Pero doon na pagyoy, gikinahanglan sa tao. Ngano? Bisan pa man sukad sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Gibuhat dayon niya ang tao. Gibuhat niya ang mga pagkaon nga itanom sa mga mag-uuma diya sa yuta. Gitagna na daan sa nakasulat sa Biblia. Unya ang tagna raba diya sa Mateo 5:18, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Gibutangag kudlit, gibutangag tulpok sa Dios ang mahitabo naa na dayoy mga gibutang sa nakasulat sa Biblia nga giagig pangutana. Gi-question diya sa Biblia. Ang mga kabahin sa mga mag-uuma, kanunay ba sila nga magadaro? Kanunay ba sila nga hinlo sa ilang uma aron makapugas? Gipangutana na bradani agig pruiba may pangutana bagyo diya sa Biblia bahin sa mga mag-uuma ug bahin sa mga similya nga diha gikuha ang atong inadlaw nga mga pagkaon sa tanang tao diri sa kalibutan. Aduna kita mabasa na Brad Macarayo usa kini nga angay patalinghugan sa mga tao nini atong kapananan karon. Sa Isaiah Kapitulo 28, versikulo 22 hangtod sa 25, mao kini ang gihingutan ni Brad Macarayo nga mga pangutana nga angay natong pamatiman-an. Busa karon, dili kamo magmabiyay-biyayon, kay tingali unya ang inyong mga bugkos himuon nga mga malig-on, kay ang usa ka sugo sa kalaglagan akong hindunggan gikan sa Ginoo. Si Jehova sa mga panon, sa ibabaw sa tibok nga yuta, patalinghog kamo ug pamatia ang akong tingog, patalinghog ug pamatia ang akong pakigpulong. Kadtong mga daro, mga nagadaro sa pagpugas, nagadaro ba sa kanunay? Kanunay ba siya nga nagabungkag sa og pagpakaras sa iyang yuta? Sa diha nga mapatag na niya ang ibabaw niini, dili ba niya isalibulak ang mga nagila
ug nagsabwag sa anis, ug ipugas ang trigo sa tinudling, ug ang sipbada nga dapit sa dapit nga pinili, ug ang avenia sa daplin niini. Kay ang Dios nagatudlo kaniya sa matarong ug nagatuon kaniya. Kay ang negela wala pagagiuka sa mahait nga galamiton sa gikanan o sa gipangligid-ligid na karumata sa ibabaw sa anis. Apan ang nigela ginalupak o ginahupak sa usa ka sungkod o ang anis ginalupak sa usa ka bunal. Bisag diha lang kuto bradani. So mo kining mga pangutana nga angi gining timanan o bantayan sa mga tao din atong kapanan karon. Busa ang pangutana sa nakasulat sa Biblia katong mga nagdaro. Nagdaro ba sila kanunay? O niya nagapakaras ba sila sa ilang yuta, nagapatag ba sila aron humagpatag isabwag nila ang ilahang mga similya, ang mga nigilya dito sa ilahang mga hininluan nga uma. Giagig pangutana kanunay ba kuno nagpatag? Kanunay ba magdaro ang mga mag-uuma? Ang tubag Biblia man maoy nangutana bradani. Kanunay ba kuno makadaro ang mga ug makapugas ang mga mag-uuma? Katong nagadaro mga mag-uuma man na mao man ang atong mga kaigsuonan nga mga mag-uuma nga mao ang naghago para nga adunay ilang abot sa yuta, ilang makaon og ibaligya mao poy saligan pod sa mga tanan bisag wala mag-uma. Sa nabasa sa Biblia pangutana man bradani nga magdaro ba kanunay to? Kanunay bang magapakaras, magabungkag ang mga tao makapugas sa ilang uma? Na magkapuga sa similya diya sa ilang uma. Bradani, kanunay ba ang mga mag-uma gyud nga makapugas hangtod sa hangtod balang bradani? Kay Biblia may nangutana unsa pud ang tubag sa Biblia pud bradani nga ato pong makita diha. Munay ang tubag nga kasulat sa Isaiah sa kapitulo 23 nga katong pangutana matubag ito nining sitasa. Matud pa sa Dios o sa Biblia sa Isaiah 24:3 ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova mo'y nagsulti nining pulunga. Busa mo kani ang tubagban makarayo nganong kanunay ba magdaro ang mga mag-uma, kanunay ba sila magtanom sa malas na bahagi Biblia? Dili day nganuman tungod kay ang plano sa Dios gitagna na niya nga ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug laglagon. So unsa pa may darohon kung nay sulod ng yuta? Oh, mao na mahitabo bradani, mahitabong gutom bradani. Ang tao basta dili makakaon bradani. Na katulo sa usa ka adlaw ambot lang og makaya ba sa tao inana nga sistema kay kita manginhanglan man gyud og mga pagkaon pero sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ang yuta mahimo nga walay sulod. Biblia ang nangutana, Biblia ang nagtubag nga mahitabo di ay nga ang yuta mahimo nga walay sulod. So pagka mahimo nga walay sulod wala na ikapugas, wala na poy darohon ingon ana nga sistema ngano nga kana gyud mahitabo gyud tungod kay sa nakasulat sa Biblia ang yuta pagalaglagon sa Dios og ang yuta sa mabasa nato sa nakasulat sa Biblia dili na mapuslan. May prueba ba gyud kita bradani? Ana iprueba na brad makarayo og makaplagan nato gyapon din sa basang sa Isaiah sa iyang kapitulo 24 ang akong gibasa ganina 24:3 man. Basahon nato ang 1 hangtod sa 3 pero anhi ta mo basa sa version sa ang pulong sa Dios. Matod ba sa mga pahayag? Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan o patibulaagon niya ang mga pumuloy nini. Usa lang ang dangatan sa tanan, pare o lumulupyo, agalon o sulugoon, nagbaligya o tigbaligya o tigpalit, tigpautang o ang nangutang, mga laglag gayod sa hingpit ang kalibutan o wala na gayoy mahimili nini. Mao kini ang giingon ni sa Ginoo. Busa mo kini ang paano sa Dios nga pagingon niya ang sulod ang yuta walay sulod. Busa unsaon pa man sa tao pagdaro, unsaon pa sa tao pagpanginabuhi nga himuon man ang yuta nga walay sulod. Oh, walay sulod laglagon sa Dios di na gid pod mapuslan bradani sa gibasa nimo sa nakasulat sa Biblia. Mao na ang atong nabasa nga ang pangutana sa Biblia nga Biblia ra po'y nagtubag. Ngano nga nag-agita sa pagbuhat sa Dios sa tao? Gipakita lang nato ba sa mga nagsunod sa among programa nga unsa ka importante nga nung gibuhat sa Dios ang tao. Human niya gibuhat, gitagaan niyang mga pagkaon. Para nga
makakaon yun ang mga tao, nagpasubang sa adlaw para sa mga matarong o sa dautan. Unya para makapugas ang mga mag-uuma diya sa ilang uma, para nga mabuhi lang yun ang tao nga iyang gibuhat din hinining ibabaw sa kalibutan. Pero muabot ang panahon nga wala na'y mga pagkaon, mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Ngano man, tungod kay nakasulat na nga ang yuta di na mapuslan kay pagalaglagon mahimong walay sulod. Pag walay sulod, wala na'y unsa pa may umahon, unsa pa may kuana na, unsa pa may gamit sa mga mag-uuma ni anang panahon na. Kay mauma na ang nakasulat sa Biblia. Ang status karon sa kalibutan, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, gihulagway na sa Biblia. Si Propeta Isaias ragyapon mo nag-istorya ni ana daan. Sa tagna niya, nga iyan ang gipasidaan daan. Ang kabahin sa kalibutan nga malaglaglagon sa Dios ug mahimong walay sulod, ug ang dili pagpadayon sa mga mag-uuma sa ilahang mga pag-uma diya sa yuta. Muabot ang panahon. Unya gihulagway din niya sa iyang pagtagna nga ang kalibutan unsa ang plastada bradani sa gisulti sa tenor sa sinultian ni Propeta Isaias. Sumala pa sa pahayag ni Propeta Isaias sa iyang basahon sa Isaias Kapitulo 24 ug sa versikulo 19 hangtod sa 20, pero basahon na to ang version sa Biblia ang Katoliko. Sumala sa pahayag matud pa, nagunob ang kalibutan na uyog ug nasiak kini. Nagkasusapinday ang kalibutan daw us hubog. Nagatuya-tuya kini sama sa payag nga gikusukuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan og inikapuka ni dili na gyud kini makabangon. Busa mao day kani hinungdan ngano nga ang kalibutan na himuon sa Dios nga walay sulod, kay sumala sa pahayag gipakasama kini og payag nga gikusukuso sa hangin nga murag hubog nga matud pa kun mapukan dili na gyud kini makabangon. Busa kana ang gihulagway ni Propeta Isaias nga gisulti pod sa Dios kaniya. Dili man makasulti si Propeta Isaias ni ana og wala pa pod isulti sa Dios kaniya. Ang sistema sa kalibutan nga pagalaglagon og ang kadili na mapuslan sa kalibutan, gisulti na daan. Gisulat na daan sa Biblia, gisulat ni Propeta Isaias, din gisulti kana sa Dios. Ang iya pong gisulti unsay plano sa Dios bahin sa kalibutan, ug ang kalibutan mupadulong sa pagkapukan, mupadulong sa pagkahagba. Pagkahagba o pagkapuka na dili na makabakod sa nakasulat sa Biblia. Ug ang kalibutan mahimong walay sulod, nagpasabot sa pagkakaroon daghang mga butangan niya sa kalibutan. Daghan ang mga butang sa mga tao na ay tanan gibatunan sa mga tao ug ang mga tao, pero giplastar na daan sa Biblia. Dunay sangkuanan katong giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga dunay kudlit ug gibutangag tulpok, nagpasabot ang gikudlit diha ra gyud kutob. Kung gikudlit man sa Biblia nga mabasa sa matang mubasa sa Biblia, sa matag tao nga mubasa sa Biblia, nga adunay pagkahimo nga ang kalibutan mahimong walay sulod, mao kana ang nakasulat nga gisgutan ni apostol nga si Pedro nga ang tanang mga butang aduna gyoy katapusan. May prueba ba gyud kita ni ana bradani? Ano na kita prueba nina o gambasahon ni Pedro at ang basahon sa ikaduhang Pedro sa kapitulo 3 ug sa bersikulo 7. Apan pinagi sa maurausab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Usa ang gitagana diay nga aron ta ang yuta mahimong walay sulod nga ginatipigan kini sa Dios hangtod babot ang tukmang panahon, gingon day ang kining kalayo nga moy mulaglag. Busa mao kana ang sistema nga gitagana ang kalibutan. Katong pagkahagba niadtong paggitagan netong kalayo nga maoy nagikatagana na ang kalibutan para ni anang gitawag og kalayo sa nakasulat sa Biblia. Pag abot ni ana, mao na nang gisgutan dayon ni apostol nga si Pedro sa una niyang sulat sa unang Pedro 4:7, apan ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. Busa magmalinaw kamo sa unahuna ug batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Sa 4:7 sa unang Pedro ang akong gibasa,
Dunay katapusan sa tanang mga butangan. Ingon si Pedro nagkahaduol na. Sa gibasa ni Bradani kaganiha, mao kadto ang gitawag nga ang kalibutan gitagana na para ni anang gitawag og kalayo. Katapusan kana sa tanang mga butang sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao kana ang paglaglag sa Dios sa kalibutan nga gisgutan ni propeta Isaiah sa iyang sulat. Nga gisulti sa Ginoo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Hain pa bradani nga pag-abot ni anang panahon na unsa dayoy mahitabo sa kalibutan o sa yuta ni anang panahon na bradani tungod kay gikatagana man ni anang kalayo. Ang akong gibasa kanina sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7, ipadayon sa lang pagbasa sa bersikulo 10 hangtod sa 12 ngunit pahayag. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa ilabihang kainit, ug pagasunugon ang yuta, ug ang mga buhat nga naa niini. Sanglit, kini mga tanang mga butang, pagatunawon man sa ingon, pagakinahanglanon gay diay, nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon, nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios, nga tungod nini pagkaduslitan ug pagatunawon ang mga langit, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tungaw sa kalayo. So mo kini ang gitagana day kalayo hilabin kainit nga kinahanglan og magampo mo kay magampo mo nga madali da bato pa magampo nga magpadali nga mabot kining adlaw sa Dios. Aron ang tanang tao makakita sila kung unsa day ang gitagana sa Dios alang sa paglaglag sa kalibutan. Oo, busa. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mga tunaw sa kalayo, sa hilabihang kainit, ang gitawag nga ania sa kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, nga gisgutan sa daan og bag-ong tugon nga atong gipangbasa sa nakasulat sa Biblia. Luyo da ini anang tanan gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat sa Dios ang tao. Ang tao nga iyang gibuhat gihatagan niya sa tanan nga panginahanglanon sa tao labi na sa iyang pag ikinabuhi dinhi sa ibabaw sa naong sayuta nga mga pagkaon. Nagikinahanglan nga makaon sa tao nga ania dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Pero luyo ni anang tanan may plano. Nga gisulat na daan sa Biblia nga ang kalibutan mahimong walay sulod pag-abot ni anang kalayo nga maoy gitagan ang kalibutan gitagana para ni anang kalayo. Pagatunahon ang kalibutan sa ilabihang kainit pag-abot niya anang panahon. Base sa gisulti ni Pedro, katapusan sa mga butang. Kung adto sa gitawag sa daang tugon, gisulat ni propeta Isaias pagalaglagon og di na mapuslan ang kalibutan mahimong walay sulod. Mao na nang giingon ni propeta Isaias sa 24:19-20 pagkapukan sa kalibutan. Nga dili na makabakod sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, dili nato ipaka walay bili o ipalabay lang nato sa pikas dunggan. Kana nga sistema ngano man nanginahanglan na taana og kaluwasan ni ana nga panahon. Ngano? Pagtapos na sa Dios, pagkahagba sa kalibutan, pagkahimong walay sulod. Pahinumdom nga ni abaya ta dinhi ining ibabaw sa naong sayuta. Magisgota og kalayo grabe ra ba na. Sayo nang ka ang gihulagway ni Apostol Pedro mga tunaw sa ilabihang kainit. Mga tunaw tungod sa kalayo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung magisgutan ni ana nga kana siya gitagana alang pag-abot sa adlaw sa paghukom kay naaman ang kalibutan gitagana sa kalayo katong gibasa ni Bradani kaganiha sa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 7 nga giingon nga balikan ko apan pinaagi sa maorang usa ka pulong ang mga langit ug ang yuta karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa panudya paghukom sa paglaglag sa mga taong dili Dios nun. Sa ato pa mauna ang hukom sa Dios nga iyang pagalaglagon pero dunay giingon para sa mga tao nga dili Dios nun. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Dili nato na ipaka walay bili mayon kanang mga waliha dugay naman ng mga sitasa bisan ako nakabasaan ng sitasa. Pero kita nga nagbasa atong pagkasamahon nga ugma o niyang gabi o
o sunod nga mga kuan anak nga sistema ato bang ipaduol ang atong hunahuna dili nato ibutang sa layo ngano kun naa man sa layo magkumpiyansa man ta ang ato alang dili ta mobutang og pitsa sa mga ministro sa PDM dili kami gabutang og pitsa tuig bulan dili kami magabutang ni ana ngano man tungod Dios lay nasayod walay nasayod ni ana gawas lang sa Dios mabasa man na sa Biblia gisgutan na sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa ang atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan walay bisan usa ka buok tawo nga nasayod ana Dios lamang ang nasayod basahon gani nato dire sa nakasulat sa Mateo 24:36 apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang pero gumikan kay nagsabot-sabot ng tulo amahan anak Espiritu Santo daan pa sa pagbuhat sa tao nagplano sila sa Genesis 1:26-27 so nahibalo kini gisulat lang kini gisultis atong Ginoong Jesucristo para sa mga tao ultimo ang manulunda wala masayod ni anang mga takna muna nga walay makabutang og pitsa kun dunay mubutang pitsa posible nga kana mosipyat nganuman tungod kay Dios lang ang nasayod kanus-an niya ipadapat o ipatagamtam ang hukom o panudya niya dinhi sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kana ang tinuod nga mga pagpahayag nga gikutlo nato sa nakasulat sa Biblia kay among gisulti gikan kana sa Biblia. Dunay mga usa ka ehemplo pananglitan karon kung dunay babala, dunay mga pasidaan ang atong gobyerno. Labi na sa butang tapananglitan, sampo lang ha dunay mga katalagman nga umaabot. Pagpasidaan sila daan, labi nagbagyo mo abot, ayaw mo kumpiyansa kamo nagpuyo sa daplin sa dagat. Kamo nas kabaybayonan, kamo pod nga nas daplis kasapaan, magbantay-bantay mo tungod kay dunay palaaboton nga. O ang mga tao pod mangandam naunsa nakaha kining atong gipangbasa nga pasidaan-daan sa Dios nga mahitabo sa kalibutan. Ang kalibutan mahimong walay sulod. Unsa ka ang seguridad nato niya na pag-abot niya ng panahon na. Kuwaon na tong sample nga dili nato pakabaliwala labi na magisgot og kalayo nga mao kana ang panudya sa Dios sa mga taong dili Dios nun nga paglaglag niya dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Ngano man naghatag na siya sample sa duha ka lungsod. Gihimo niyang abo unya gisulti pod ni Apostol Pedro kato panig-ingnan tong nahitabo nga pagsilot katong duha ka syudad nahimong abo may prueba bagyod kita ni anak bradani bisan pa si Apostol Pedro nagpahayag na aduna kita prueba na sumala sa pahayag ni Pedro sa iyang basahon sa ikadong Pedro kapitulo 2 bersikulo 6 matud pa sa kuha na itong example kung sa iyang paghimog abo sa mga lungsod sa Sodoma o Gomora sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ingnan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun. Usa naghatag nga Dios og sampol sa nahitabo sa Sodoma o Gomora sa diyang gilaglag kini ang duha ka syudad tungod sa ilang kasalanan. Usa mao kini ang mahitabo niya sa kalibutan. Ang buhadangatan sa kalibutan, kingon ba nga walay sulod, mahimo nga walay sulod, tungod kay pinagi sa kalayo paglagon ang mga tao. Example, ang Sodoma o Gomora, nga doon karon dili na makita sa mapa ang duha ka lungsod. Oh, so mao gina ang tinuod bradani kay hangtod karon ang mga tao nga niya sa kalibutan nabahin ang pagtuo bradani. Ang kalibutan magpabilin o ang kalibutan pod kini moabot ang panahon na kini may katapusan. Pero bradani bisag asa ni ana naghatag na ang Dios og sampol. Ang nakasulat sa Biblia ang yuta pagalaglagon himuon nga walay sulod. Di na gyud mapuslan. Sama sa gihatag nga gihimo ingon nga panig-ingnan ang pagsilot sa Dios sa duha ka lungsod sa Gomora ug sa Sodoma. Og niadtong panahon na nahimong abo sa imo nang giingon wala na mapusli og nawala na sa mapa. Pero dili lamang kay duha lang ka lungsod, duha ka syudad ang iyahang pawalaon sa mapa kun dili ang tanan. Ania sa kalibutan mahimo nga dili na mapuslan. Ni anang panahon na bradani. O ni anang panahon na ngano kana ang atong ikuan, atong ipahinuktok sa atong mga mga nagsunod sa atong programa. Mga kaigalaan, pag-abot ni anang panahon na. Bisag i-search ninyo ang nahitabo nga silot, i-search ganit ninyo sa YouTube. Mugawas kana ang silot sa Dios
gisilutan sa Dios ang Sodoma o Gomora. Mugawas na unsay nakita aninawon din nato ang kining giwali namo karon ug unsay dangatan sa kalibutan pag-abot ni anang panahona. Kung silot ni adtong panahona, gipalingkawas, gipadad-ag duha ka manulunda para makalingkawas nasa Henesis man na 19. Kung gipadadaan siya manulunda para siya palingkawason pabiyaon sa Sodoma Gomora, ni anang panahona unsaon ka nato paglingkawas ni anang panahona. Kanara ang pangutana sa mga ministro sa PDM, andam na ba kita ni anang panahona? Ready na ba kita pag atubang ni anang panahona? Ako nakasiguro gyud ko nga ang atong hunahuna musangko dayon sa Dios. Saling lang nato ni sa Dios ning tanan. Mao gina bradani. Pero ang bradani ang Dios magkuan man sa maghatag man sa panginahanglan sa mga tawo nga bisan pas mga pagkaon. Samtang nga dili pa ang katapusan sa tanang butang, makakaon man kita sa gihatag sa Dios nga mga pagkaon pinaagi sa itanom sa yuta. Pero pag abot niya ng panahon na wala nay makaon, mga kaigalaan din hinata. Mao na ni ang atong susihon. Pag abot niya ng panahon na manginahanglan na gyud ang tawag kaluwasan. Kay ang sistema ni anang panahon na ang nahitabo sa Sodoma Gomora mao gyud gihapon. Ang mga tawo nga nanimuyo dito si Lot lang. Ngani biktima gani ang asawa ni Lot gani sa history. Kung basahon nimo ng Henesis sa 19, ang history dia gikan sa 1 hangtod bersikulo, itapos nimo na nga mga bersikulo sa bersikulo 38 makita nimo nga naa diha nga ang biktima naapil sa paglaglag sa Sodoma Gomora kay ang giingon sa Dios ay muglingi sa inyong luyo. Nilingi magyud siya kay ang asawa ni Lot kay nawili sa kabtangan nahimo siyang haligi nga daw asin. Wa siya makalingkawas niadtong panahon na si Lot raw iyang mga anak mo ay nauban ni Lot niadtong panahon na. Wala siya musubay sa mga patakaran nga gihatag sa Dios. May mga patakaran po di ay nga gustong ipasunod sa Dios sa iyang mga tao labi na maghisgutas kaluwasan. Naghatag ni sa example bradani. Dili basta-basta. Pag ingon nga ayaw glingi mo sa inyong luyo. Dunay nilingi nga gisupak ang gisulti sa Dios wa niya sunda. Nalaglag siya. Apil niya atong panahon na sa mga taong gilaglag sa Dios dito sa Sodoma o Gomora. Ingon ni ana nga sistema. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia kun gisunog man ang Sodoma Gomora gihimong abusama sa gisulti ni apostol nga si Pedro ingon nga panigingnan. Panigingnan kato nga moabot gyud ang panahon kung gilaglag man ang mga nagnimuyo ni adto sa Sodoma Gomora ang tanan pod nga niya sa ibabaw sa naong sayuta nilukop ang tunglo sa Dios sa naong sayuta mauna nga walay makalingkawas pag abot ni anang panahona nga sunugon ang tanan nga mga nagkasala nga niya sa ibabaw sa naong sayuta. May prueba ba gyud kita bradani? Ano na kita prueba na nabar mga karayo pero ang kaning natabo sa atong kapanahan karon ug katong nabos mananggalon ito nag-warning murag maingon tani nga kato sila mga sa atong panahon karon mga konto sila nag-warning kato sila kanang disaster risk management pinana mga kanang DARM kanang risk reduction mao nang maghatag mga pasindahan mga maghatag og mga balita kung sa buhaton sa tawo aron maluwas sa katalagman nga malabot busa kini nga nimot karon nagkapasidaan po ta aron ta maluwas sa katalagman nga mabot gitugod sa Dios. Sa ato pa bradani naghatag ang Dios nga mao nay mahitabo. Unang nagpahayag ang mga nagsulat sa mga gipangbasa nato sa Biblia mga propeta o mga apostolis. So kita bradani kay kita man ni ning panahon na so kita pod ang naghimo na ni anak sa pagpabalo. Marang kita kanang committee sa risk reduction ba. So, ang atong basahon nga pahayag nga tubag sa iyong pangutana, nakasulat kapon sa Isaiah sa Kapitulo 23, 24, versikulo 3, nabasa ko naman gina, ilahos na lang sa versikulo 6. Ang yuta, paghahimuon nga walay sulod gayod, o pagalaglagon gayod, kay si Jehovah mao'y nagsulti nining pulunga. Tungod nini ang tunglo, mo'y naglamon sa yuta, o silang tanan na lang puyo sa sulod niya na, hingkaplagan nga sadan, busa ang mga pumuloy sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Busa mao kay pahayag nga anay bantayan sa tao kay di ko man ni kanang gitawag man ni karon distraction man siya. So nagpasira ng Dios nga ang yuta himuon nga walay sulod ug ang makahimo ning masulod ang ingon nga tunglo. Busa sa nakasulat sa Biblia nga ang tunglo kini di ay adlaw sa panudya o paghukom sa Dios tunglo di ni sa Dios.
Mao na ni nga ang tibuok nga yuta, ang tunglo sa Dios mo'y naglamoy. Ang tunglo sa Dios sa tibuok nga yuta. Tungod kay hingkaplagan nga ang pumuluyo sa yuta sadaan. Pero doon na po'y mahibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang pangutana, asa ka na pod. Mahimutang pod ang gitawag pod nga mahibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kinsa ka na sila? Oo. Na may gitawag nga naman na sa Survivors konstitusyon. O doon naman na sa konstitusyon nga adunay freedom of religion. So ang ato niya na nga depende na lang na sa tao. Kay unsa man ang kuana na ang matag tao do na manggintay mga baruganan, do na manggintay pagtulunan. So depende na lang sa atong pagsalig ngadto sa Dios ang tanan moabot ra ta ni anang gitawag og finishing line. Diha na nato masukod og unsa ka tinuod ay ang atong gituohan og gibarugan. Nana ang matag usa. Ang ato lamang kami respeto sa tan nagkalain-lain nga mga nagabaton nga mga relihiyoso tungod kay kita mga magsuon ra ko maghisgotag relihiyon bahin sa tinagaag kagawasan. Nana nga sistema. Bisag man nagkalahi ang mga pagtuo, pero mawita na gibutang namo gikarga sa baylos nga among giparehistro dito sa Securities and Exchange Commission din. Si Bradandi mo'y naglihok sa baylos nga adunay pakig-angay o pagsabot sa uban nga mga baruganan. Iyon na anara, maayo mi og mga among panggawi ngadto sa uban nga mga relihiyon. Para nga walay relihiyon nga masakitan o walay relihiyon nga maligsan sa doktrina. Nanara. Kaya doon naman tayo tagsa-tagsa kapag sabot. O sa ato yung pagbarog sa ato nga gibarugan. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, dunay tunglo nga muhimong walay sulod sa yuta. Mauna nang makapahimong makapahagba na sa kalibutan. Makapahimong walay sulod sa kalibutan. Katapusan sa tanang mga butang. Tunglo nga musunog sa tibuok nga yuta. Ikapilang tunglo, Bradani, ang muhimong walay sulod sa yuta, Bradani. Ang gisgutan sa Biblia, ikatulong tunglo, sumala sa pahayag sa basahon sa Biblia, pero ang version, ang bugna mo, ang pinadayag. So ito pa, matul pa sa mga pahayag, milabay na ang ikaduha nga tunglo karon maabot ang ikatulo ka tunglo maabot sa dili madali dili madugay sa ikaduha ka tunglo nilabay na pang ikatulo maabot sa dili madugay madali na siya maabot tunglo na ang gisgutan sabog na ikatulong tunglo sabog na 11-14 sabog na 11-14 busa kana ang nabasa sa Biblia ang katapusan sa tanang mga butang ikatulong tunglo nga maoy naglamoy sa tibuok nga yuta, nga maoy gisgutan ni Pedro nga musunog sa ania sa kalibutan, ug maoy gisgutan diha sa Isaias nga atong nabasa nga musunog sa tanan nga nagkasala. Sa atong nabasa sa Biblia, ni anang panahuna, ambot og naa pa ba kahay pareha sagod sa Sodoma Gomora. Ang matag nasod, ang matag syudad, matag lungsod do na manay mga kuandi nga mga tanom-tanom, ambot og naa pa bay nakatanom sa Sodoma Gomora. Nga makita karon wala na busa kun ang kalibutan laglagon og di na mapuslan wala nay makatanom diha na natubag ang pangutanan ni Isaias magdaro ba sa kanunay ang mag-uuma ang katong mga mag-uuma magkapugas ba ang tubag dili kay wala na may sulod pag-abot sa ikatulong tunglo sa Dios dinhi sa ibabaw nga ipahamtang niya sa ibabaw sa naong sayuta ikapilang tunglo ikatulong tunglo Bradani unsa man ang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta nga maunay makapahimong katapusan sa tanang mga butangan niya sa yuta ug makapahagba sa kalibutan. Sumala sa pahayag nga itong mabasa gihapon dinhi sa Isaiah sa kapitulo 42 versikulo 25 matud pa tungod nini ang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaw kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayo dinhi ug kini nakasunog kaniya apan siya wala niya butang sa iyang kasing-kasing busa ang kini katong tunglo mo ni kaniya ang gitawag og gubat ikatulong gubat ikatulong tunglo sa tibuok kalibutan nga mo kani malumon sa yuta makapahimong walay sulod sa yuta busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw na nga ang ikatulong gubat sa kalibutan maoy muhimong walay sulod sa yuta mga kahigalaan tanawa ganitong gihulugan. Katong hulog ba ang katong panahon sa
Nagasaki og Hiroshima, bradani. Ikaduhang gubat sa kalibutan. Nga dunay gikuan tanawa gani nga dugay kay nga tubuan og sagbot, bradani. Okay na radioactive man ang yuta dato, so wala mo tubot sa mga tanong. Katulang bradani, katulang gani nga hitabo unsa nakaog mambuto tanan ang gipang-andam sa nagkalain kanasuran, Kung bradani. ganito, Brad Macarayo, gitawag na itong atomic bomb. Simple na itong nuclear bomb. Kaya kung ano naman ito, gamay naman ito, nag-equivalent na itong mga 20,000 tons nga dinamita. Pero kaning isgot nga nuclear bomb, milyon na ang equivalent ani nga bomba. So, grabe na gini kay sa atomic bomb, kanang nuclear bomb. Pero bradani, pag abot yan ng panahon na ambot lang og may makaon pa baka ang mga tao, bradani. Mao na yung problema kay mahimon kung wala sulang yuta na sulog na kung tibok na libutan na may tanong mabuhay na. Unya, Wala na. ang sistema pagid bradani ambot og ang oxygen nga mosulod gawa sa tong ilong karong panahon na libre nga gihatag sa Dios, libre niya, limpyo pa yun. limpyo pa kaha, bradani, moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan, bradani. Wala kay contaminated na ang kuana na panahon, ang hangin na radiation na yung sa tibok kalibutan. Usa dili na masuyod sa tao, kay masuyod ka sa radiation, patay ka dito. So ikahilo sa tao, ikapatay sa tao, bradani, makahilo ni kita anang hangin panahon na o sa ato panginahanglan kita mo na atong ipangutana, bradani, ready na ba ta ni anang tanan? Ready na ba ta ni anang tanan pag atubang kay musugotag sa dili matubang magintana kay gikudlit naman na gibutang ag tulpok diha ra gina moabot ginang panahon na musugotag sa dili. Inana ra parehas ra guna do na tay pitsa nga atong gitiman-an na kana mahitabo moabot gyud na matag ligid sa adlaw, ligid sa bulan, mahitabo gyud na, ligid sa tuig, mahitabo gyud nga mahitabo. Busa ingon ana nga plastada ang ato puno sa pagpangandam, pero sa gikaingon na namo ni bradani, wala nay makatanom ni anang panahon na, wala na di na puslan, wala nay mga pagkaon unya anang panahon na, bradani, ang mga pagkaon ambot lang kaog pag abot ni ana nga ang hangin, bradani, makahatag na o ikapatay na sa tao ni anang panahon na, ambot ang mga pagkaon o puslan pa ba? Di na po kay bisan pag gani og ang mga scientists karon naghimo ang binton sa mga artificial food bitaw nga madano na kanang mga kanhimo nila nga mga artificial nga mga pagkaon, pero kung saan pa mahimo na artificial pagkaon kagikan gyapon sa tanom. Sa ato pa wala nagi paglaom kun sa tao lang nga pagpaningkamot ni anang panahon na. Unyag mo gamit sila mga kanang mga tangke sa hangin para maginhawa gyapon, mahurot mo na madugay. Wa na gyapon, hurot gyapon, patay ra gyapon. Kining atong gisulti, bradani, pwede na tuuhan sa tawag dili. Pero sa tinuod lang pagka-istorya, pero Dios na ang nagsulti ni anak, bradani. Nga moabot gyud ang panahon nga dili kay sa tinapay lang ang tao mabuhi, bradani, di ba? Oo, gyud. Nabay prueba nato anak, bradani, nga mismo nga atong Ginasukristo nagpasidaan na niya na. Aduna kita mabasa ang prueba niya na Brad Macarayo dinhi sa pahayag sa Mateo sa kapitulo 4, versikulo 4. Matud pa, apan kaniya mitubag siya nga nagingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Busa adunay gihingon ng Biblia nga ang tao mabuhi sa tinapay, pero dili lang na mo'y makabuhi ang tinapay, kundi ang matag pulong magagula sa baba sa Dios, mao po na ang makabuhi. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, may paglaom. Mo nang among giingon sa title, asa ba makaplagan sa tao, sa mga tao ang mga pulong karong mga panahon na o ang kaluwasan sa tao. Mao man na siya. Pag abot si katulong gubat sa kalibutan, asa kaha makaplagan sa tao ang mga pulong nga gamiton. Asa kaha makaplagan sa tao ang mga ang kasiguruhan niya na. Mga kaigalaan, kung gibuhat sa Dios ang tao, nagsabot sila sa kaluwasan po, sabot-sabot po na sila. Magina naghiusa man ang amahan ug ang anak God, gisulat man na ni Apostol Mateo, basa man na sa Bibliang Kristiyanong katilingban sa Mateo 6 sa footnote nga naghiusa ang amahan ug anak diya sa Espiritu Santo. Sa ilang panaghiusa sa pulo nga magagula sa baba sa Dios, motoy ato karong pagasundon, asa dapita na. Basta kay ang kanang gitawag og gubat, gira man na, mao na siya ang gitawag ato bangon nga pinakangilngig ikatulong gubat sa kalibutan. Dunay gihatag sa Dios nga para ang tao ikaluwa sa tao. Unsa man? Dunay tulo nga diha mao gini siya ang kinahanglanon sa tao nga masalbar siya, asa kining gitawag og gutom, kamatay ug gira. Ang pinakadako nga atong nga paghagba sa kalibutan mahimong walay sulod, ikatulong gubat sa kalibutan. Hain man ang napita ka batog seguridad ta. Job 5:20 giingon, sa tinggutom magaluwas siya kanimo ug sa kamatayon
ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Tulo ang gisgutan. Kamatay, dala man na mga trahedya, mga katalagman, unsa pa na gutom tanan, mga wala na og mga balatian, mudala gyapon na sa kamatayon. Og unsa pa? Ang gira. Maunay pinakakuyaw kanang gitawag ikatulong gubat sa kalibutan. Luwason ta sa Dios pinagi sa kagahom sa espada. Nga kun unsa kanang espada, mao kana ang pulong nga gipakasamag espada nga sa gahom ni ana luwason sa Dios o maluwas ang tao pag-abot unya sa tukmang panahon depende sa pagpaginahanglan o depende sa gahom nga ipadala sa Dios ay mga pulong ug ang muhatag ni ana walay lain litra por litra bradani kinsa ang muhatag og asa makaplagan kana sa mga tao niining panahon na ang mga pulong karon bradani. Wala lain na makatag na mo ang Espiritu Santo sumalas ang pahayag nga makaplagan din sa Efeso sa iyang kapitulo 6 versikulo 17 sa version nga ang pulong sa Dios. Matod pa, o gamitan ninyo ingon nga kalo ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamitan sab ninyo ang espada, ang pulong sa Dios kagihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa klaro kayo litra por litra nga ang kahatag ning pulong sa Dios maulang ang Espiritu Santo. Busa ang Espiritu Santo siya ang makahatag sa pulong ngano man tungod kay siya ang tinubdan. Ngano siya may muhatag unsaon man nga wala ta kasapon sa panahon sa amahan, wala ta kasapon sa panahon sa anak nga gikaoban sa anak nga mga atong Jesucristo ang mga apostolis sa pagpangalagad sa mga apostolis. Ni ata niining panahon na karon og ang Espiritu Santo mao gikausahan nila nga mao gisulti pud ni Pablo nga siya ang Espiritu Santo muhatag sa mga pulong gipakasamag espada sa gahom sa espada nga mao kana ang pulong sa Dios nga gipakasamag espada luwason o maluwas ang tao ngano man tungod kay ang pulong sa Dios gamahanan sa marais kuning sitasa sa Hebrewhanon 4 versikulo 12 gisulti na niya nga ang pulong sa Dios nihatag sa Espiritu Santo siya may nagsulat sa Hebrewhanon siya pa nagsulat sa Efeso nga ang pulong sa Dios gamhanan nga iyang gisulti nga ang Espiritu Santo mo imuhatag niya na. Og ang Espiritu Santo manluluwas ka na. Nagsabot na. Muang abot man ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamutan lang nato nga makadangat sa Espiritu Santo manluluwas na litra por litra mabasa bradani na abagid tay mabasa. Nga ang Espiritu Santo manluluwas gyud bradani sa nakasulat sa balaang kasulatan bradani. Ano na kita mabasa na Brad Macarayo, nakasulat ka na sa Juan, kapitulo 14, versikulo 15 ang sa 17 ng yung pahayag. Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo, o ako mapangamuyo samahan, o kamo iyang hatagan og laing manlalaban, nga magkapagiguban kaninyo hangtod sa kangduran. Nga mo ang espiritu sa kamaturan kang kinsang kalibutan, dili makadawat tungod kay kalibutan, dili man makaila kaniya, ni makakita kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya, kay siya nagapuy man uban kaninyo, o mana siya sa sulod ninyo. Bradani, ang Espiritu Santo gipadala nga siya ang manlalaban nga og sa dapasyon manluluwas manluluwas litra por litra mabasa. Busa paningkamutan nato nga nakadangata sa Espiritu Santo tungod kay Espiritu Santo siya ang magtudlo sa tanang mga butang sa Juan 14:25-26 sa ang pulong sa Dios. Busa gumikan kay siya magtudlo sa tanang mga butang siya na pod kun ang tao gihatagan man og para sa iyang magamit sa inadlang panginabuhian. Samtang nagkinabuhi ta, samtang dili pa mo abot ay katulong gubat sa kalibutan. Pag abot ni anang panahon na, ang Espiritu Santo pod nagtagana na pod sa iyang mga tao sa mga pulong nga magamit pag abot ni anang panahon na. Kaya ang Espiritu Santo manluluwas. Paningkamutan lang sa tao nga makadangata sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Roma 7:6 ug makadawata sa pagampo diya sa Espiritu Santo nga mao ang manluluwas. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Busa asa makaplagan ang pulong niining panahon na diya sa Espiritu Santo. Asa makaplagan ang kaluwasan pag abot unya sa katulong gubat sa kalibutan sa gikayusahan sa amahan ug sa anak diya sa Espiritu Santo. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan wala naman kami oras. Among gipanghinaot ngayon sabta na makamaturan nga among ginapagpadangat diha kadinyo. Kini ang inyong alagad sa kahanginan
Ibanghilista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kong kauban nga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nakwa, dangan salamat sa inyong paglantaw ug pamaminaw ug hinaot nasabtan ninyo ang among mga tumong tuya ug maayong gabi kaniyong tanan.